panindot po kay liguan diri pero lain lang jud kong paminaw ba. Bahala ka diri maligo na ko. Oh, kaligo dira ha. Pero ang entrance unya ha. Tuta jud sa Gudoy River Park oy. Kani maligo ko ron. Ah, wala na lagi to. Usa ka to. Nah, induta di sa view diri oy. Pero tinaw pa kang tubig ba lamig kaliguan. Kani akong gipangita. Ina akong paminaw, murag na may nagsunod-sunod. Ah, bahala na na eh. Minusa raw panagat ron oy. Kanina daghan kinangaligo. Karon wala nangaligo. Oh, ayang udto boy. Unsay mayong utong hapon naman ron. Pero pwede ta makapangutana? Unsa may pangutanan nimo kay akong tubagon? Wala manghilabot diri boy. Haman. Basi kulang ragas kaon. Ala supuha po naman itong buya ko. Ikaw mo kayo nagbantay ka diri. Ay pagwat-wat og istorya nga di maayo ha. Kagwapo ani ako liguanan niya mangyana ka. Paon ta. Sorry good boy, pero paminaw na ko ba pag luhog na ko diri murag na nagsunod-sunod sa kuha ba. Tala po na mo patik-atik ba? Ay ingna nga di ka mo bayad diri ah. Ay sus ni mo tumboy. Jis ra akong takasan. Sa panindot po kay liguan diri pero lain lang jud kong paminaw ba. Bahala ka diri maligo na ko. Oh, kaligo dira ha. Pero ang entrance unya ha. Sus, Jis ra kasakit pa. Bayaran talaga ikaw niya pag man ako ligo. Aliguan diri. Ikaw kayo. Ni. Ikaw ka, ganun nahadlok mo ka? Isa? Nahadlok? Sabi ito sa kwa, ipakto. Kung saan ka? Kanina ra ko na hindi mo ba? Naligo ra punta ko diri. Ha? Kanina na ka na sa kwa? Ako, kanina po ko na hindi mo. Ano mo ko kumanidan? Ano ko naglapot sa imo ha? Alangan, kanina na ako makalibangon. Kanina ko di mo. Ah, kanina ra ka nalibang dira? Hindi na ko ligo-ligo diri ba? Pahawa ka, kanalibangon dyan eh. Kadabak ni boy. Kalasgaw ka.